What's up guys? Happy Easter Sunday everyone. Karon day guys, magluto ng pansit gamay pahinungod. Pasalamat nga nakaabot pa mi laing Easter Sunday ug pasalamat nga malampos ang operasyon ni nanay natanta nga madalig kaadyo kay sige sapot-sapot ning naigibati. So undoy guys, sige magluto. I-prepare na ho ang sagol. What? Isa na daan. Ano halong na kaya si gamitin po nila? Si gamitin pila na ito, nagiluto man. Wala lang ka to. So, isa ito mga hindi naman luod na itong baboy. Nakaalas mo kayo ito. Dali ka mga pati. Pag init na lang magtubig atong termos. Kuan guys, si Pulyog hapon isa ka buok, Tantay City rani. Among napalit das ning agi dito sa ICM, Tantay City 1/4 ra. Ang nakaadyo ka kalahian. Minta adyo lugar to des merkado kay sa Anas Mall. Makapurdo og samot. Ngaron guys, sa una Easter Sunday. Nagamagpanimba mga ligog dagat kay na may ihaw-ihaw. Sabi na to si Lula bitaw sa una guys sa basket pa to magway mong naandan nagkamana magpanimba mananaw mang nga pilmis dagit ja manay first mas ng as 4 nagmagpanimba mga ligog dagat. Okay. Pam to si Jahili man to si ja magbuhig baboy magihaw magbaboy basay ngaron pagkabanhaw. Guwang naman eh. Carrots napad guys. Carrots. Bahala gamay ra gamong pansit guys basta daghay gulay sa pool. Pwede gud ano kag gamay. Tamis. Sigihan na ng bigatake. Ano pala eh? Ha? Be ayo ilay tiya. Pale. Sige pamukoy mo kya. Be ayo ilay tiya. Kinsa na yo? Ara? Nasa ya? Kinsa na yo? Semua itu seperti ini. Mana ni guys ag bagyo beans ug carrots pag sibuyas ug ahos ug repolyo. Sibuyas dahonan guys, pansit canton ug pansit bihon. Dagi luto na daan nagsagol. Luto nagpansit guys. Pansit nga simpleng pansit ra. Wapod may kaso nagkuag parat kay arong makakalas na nay. Wah, jangan parat guys, kay way asin. Dito na may daghang silot. Nanay guys, isod an lawoy nga nay tangkong ug kamunggay. Ug pakadang pa na magpansit gamay kay tambos ikagra. Pwede ko. Pwede mo gud na kawa man mantika. Igurom nang gikuang mando sa bawan. Palija. A few moments later. Dede mi sa balilihan guys kay namigi palit. Sapit bigsod sa ilang merkado jami nga man day guys basta way tabo. Kuan guys, kiat-kiat ko no. Kiat-kiat tawag sa Kiat-kiat kuno kay gagmay pa nahinog na. Wanang kiat-kiat. Zanin palit pabigsaging kay para laging nanay o para pud namo si nanay ra baday mo kaon.
Kita bubara to gilang lakatan dari guys kay tag 65 brag kilo. Ganangita mi kantang green pantar di kadyo latag dali jawa may lain. Asa na kanapan ni siya padung guys. Murag mabuong na pagkog sunod-sunod ni ba. Mangita na pag mga mangita ang pimig-utanan. Madyo lang makakita nagdali kay arong kuan. Karon kakita jud ko ukra mo kapalit-palit mi ukra ni ron. Uli na mi guys. Okay na guys. Yung una na iwan. Nagsik na. Nawala Island. Balilihan Campus. Bukid po daring lugar guys, bugnaw-bugnaw. Adong nami ulit. Kaya hapit mas untoy aris ka nang nai. Liguanan nila sa tay katubitong pagbagdugod itong napaya sagnan sa kaliguanan. Puro daghay mga sakyanan mga gidiring napita. Patrocinio Elementary School guys. Gani nang eskwela ka mga pagumangkal. Ano ka ni Dr. Isam? Tama na nito sa likod sa bahay sa Manghod. One, Uy, two. video man. Hi guys, dami dali karon sa kakahudyan guys. Date me. Ayan, pa-signal ko mi guys kay May signal guys. may signal sa Juan. May signal sa bahay, mong pa-signal mi. Ya. Kami daris adong sakatan sa Kopra Pagkasityo ari sa Patrocinio. Katan. Katan dito to sa nan. Shout out de ko sa butan nga amigo o gwapo. Na guys, Rondoy mo Roland na Bolonia. sa do exam guys. Kay Doc exam. Ya manukan.
Abot sa mi dari kay way signal man dito sa bahay. Nagkamang nga signal. Waji nagkamang, waji signal. Guys. Manok ka lang dia guys. Dito padong dito gawas. Ang ari pod padong. Manukan pala sila ito. Mga ito meron. Sa menyong lingaw na guys. Kami di Alitaris. Kuan. Kasada nga kakahudyan. Wala lagi mong na. Shoutout ko sa Wala lagi mong na ron me. Patrocinio Cortez. Blooming lagi kadyo kag na ron. Kani na nandito ko blooming sa makatuglang kong taron. Di lang ko mabilar. Lagi mong mata dakan na kasok aibag. Papa ko na uli guys sa dito sa ospital. Si Mana pud mi. Mo nagsityo katan guys. Padong namin dito. Kadong mga to sa unahan guys. Namo ko'y gitingahan man ko sa tinga-tingi ka. I-report pa dyan ni mo imong tinga. Kalog bang ka? Hey, kanjak namin volunteer mo kukuha. Ay na kayo pagdagli kayo na tayo. Na ako na ilakay guys na. Haling ba? Hindi, ni uli. Ang kuha na. Ay panghaling ito. Mo dito may tos kuan guys. Kuan mo kuno na kanang Katan. na ako na tumoy ba. Tumoy sa daan, nakasada. O sa English pa, ended. Dead end pa, dead end. Ano may bunga? Sabi ko, oh guys. Karas undoy guys. Sa kita man mig lukay sa kadaplinan dengan salamat sa tag-ija kay. Ano, may bako mo igbaki niya guys. Tama may badli nga guys. Among gikuha kay wa may panghalingay adto. Among gamit haling-haling karton raja. Nahutda na mi karton ba. Mo ni laag nga nay hinungdan kay nakadamang paglukay. Dag bunot mo yung ilo. A few moments later. Hi guys, medyo gabi yung tanan. Manamig panihapon guys. Manang panihapon guys, na busog mo. Busog dami karon kay amang gihuro taga mong mga sidlaan kay si madahat na ugma agamang salin nga lawoy. Yung salin nga palidya. Ya, pansit, magyurot. Gamay may kang luto ron kay Gamay ra isar ko ng planganita guys. nagdiet na ko ron. 400 og 80 city kahungit. Timura. Ya guys, ito lebigi kang ganyan sa kuan, pa-signal me. Radyo ka. Ugma mo tong aton guys kay magkuan me. Magdagan-dagan me itos kuan, dala ko lakaw po nga nagmay. At may padong sa Richley Incorporated. Ito ngayon guys nga dako kuno ka jughang bay sus Ginoo lami abag mo ning bay. Ini hang bay guys bay ni sa ang manghud nga baji. Papagali ni mahuman dali mo dali nagtaghuwat kay doon ra mas nanay tagbilaran. Nahapon naman po karong tanan guys. Kami upaw ginawag init kay wala pud ka kuan. Wala pud kalibang. Bingga jud ni guys nga init. Datatad guys. Tawag na pod kay alas 7 na kapin. Oh may lembotan dali guys. Anja. Kay gabi naman ang Chat. jawa signal laay tug na laman. Yeah, shout out sa mga way puas ka mga supporters diya. Kay Ma'am Miriam kung siya Jason nga si Jin Daijin, shout out og ni Bispre ni upaw si Marky. Shout out ako kay Maki. Hi Mac, Antonio. Maki. Girl, kumusta ka na dyan? Og shout out ni Ate Sherry diha. Hi te. Papaindan mi ka balik kay wait may timan ni nanay.
Shout out po ko ni Mons Sugstar. Mons, kumusta mga inyong biyahe Mons? Asan man mo dapita ro na pa mo sa Davao or na mo sa Bohol? Asan man mo diha Mons, ampi mo kanunay og enjoy sa inyong bakasyon. Og shoutout po kay Ma'am Alma Lim, nga taga Valencia, nga tawag siya sa Kuan Kauluhan. Sa San Francisco, Amerika. Og shoutout sa mga tanang supporters diha. Salamat sa inyo mga Shout puwas sa out kay pagsuporta. Ate Carmen Saklot, Ate Carmen Lo, Ate Lolo Mandin, da Ate Yuning Ayop. Da shout out pod ni Tutuban. Ipaningat ko guys kay ika mo mag-exercise. Shout out pod ni Init ning Juan. Kisa pa tayo uban. Ate Let's Abibas. Init ning paningtan ta kasi magkaon. Shout out po ni Ma'am Milos Mejias. Nasa Cagayan de Rosete. Happy Resurrection Sunday everyone. Happy Easter Sunday ninyong tanan. Shout out po ko ni sa ganito din naman ko kahinamdam sa mga ning comment ba. Norma Alulini. Asa to Aluluni? Na ako'y bagong subscriber guys. Ma'am Norma, shout out. Shout out po ko ni Ate G Buholana nga taron sa Muntinlupa. Biyo ka dyan mong background guys kay Pasensya na muna na Mga- mong background guys kay bitana nila guys. they are all temporary guys. Kaya kung din na humaning badya. Ja, natiwasunan pa ninja. Waman milayang kasakan mong diri sa amin kasi nanay mga ipaborsa. Tagbilaran magpa-follow up check up. Dami na kang sila kong humay guys pero agsud agsako page agsud bunbon. Bunbon na Gamiton guys. naman na guys sa pag-construct. Pa man nahuman gud yung badya ja. Gitagwat na namang pudyo-pudyo ba. Manamo lamang pang giadjum-adjum. Napay buwak inanay guys mga pinaliwatan. Kaya mga buwak ka ganun. Di na dyan gawas kay hindi ako nagmawanan. Alag nagmawanan guys. Isa pa ba tayo ba na Basta shoutout lang ko dyan tanan sa katungwa pa na ma-mention. Next vlog na lang po kaya di mo kumakita sa YouTube studio guys kaya wa may signal. Tanawang na nahauma po. Diyan na pong ilista itong wa pa na na-mention. Masa tayo itong video rong adlaw guys. Happy Easter Sunday. Happy Resurrection Sunday ninyong tanan. Happy Easter Sunday sa tanang mga Katoliko Sa diha. Pasko sa pagkabanhaw. Ta guys, Sa kasaulugan sa atong taas na kadto hilam uson. Ha? Daghang kadtong salamat inyong tanan. Shout out po ko ni Ate Favorano Israel nga taga Jensen silingan ni Manny Pacquiao. Maro to guys. Hindi guys, maro See you tayo. again on our next vlog. Mga tayo mong video karon ng adlaw. Salamat yung tanan og God maayong bless you all always. Domingo yung Peace tanan. be with you all always. Bye bye. Bye guys.